Hi guys! Mayong buntag ka na tong tanan guys. I-update ko kayo sa aming bagong tinanim na mga saging guys na kardaba. Ayan guys. Ito yung mga bagong tanim na kardaba guys. Yan. Ito guys. Ito yung bagong tanim na mga saging na kardaba. Ayan. Medyo madami ito guys. May na lang. Para natay paabuton guys. Charot. Mahirapan mo sa kalisod magtagalog guys. Oy. So, mao ni siya guys. Yan. Kani dedi ani guys. Ito, gibili ni nako guys. Kay tamnan ako og kamuti. Ayan guys. Mahirapan dito sa kalisod ng Tagalog. So, mara na guys. Mara na akong ikakuan ninyo guys. So, thank you for watching guys. And God bless you all. Bye-bye.